Hello mga amigo, mga magkana na tayo another homemade recipe. So, okay na ingredients, asukal, blended steak, matcha flavor from Japanese siya gikan sa kong ate, Nestle cream, and fresh milk. So, ato lang na siyang i-combine mga amigo, mga mika, hantod makuha na to atong gusto nga consistency like so. Yung ani akong gusto nga consistency, nakuha na nako siya. So, ang akong gi-addery, duha ka kutsara nga tubig, tulo ka kutsarang asukal, o duha ka kutsarang Nestle cream. So, muna ni akong ginabuhat, nag-design ko sa atong baso, syempre, para mag-true ang dagway sa atong outcome ani is result na to ani. So, muna to siya, imo lang batilon hangtod sa manggahi imong kamot. Charot! Bitaw guys, kung wala jud mo kay ng mixer guys, manggahi jud inyong kamot sa ibatil. So, muna ni siya, gina-add na nako ang fresh milk. Diri, kamo na bahala sa katikahan, ug unsay brand sa inyong fresh milk. And then, let's add some ice para pang pupugnaw. Sama sa kapugnaw sa inyong relasyon. Charot! Bitaw, uy, para mas tabi. Labi na pagping-init, diba? Then, i-add na nato ang matcha na mixture. Kalami, grabe. Kung lamian mo sa coffee, dalgona, grabe, mas lami jud ang matcha. Kung ganahan po mo ang matcha, syempre mas ma-appreciate ninyo. Kung dili mo ganahan ani nga flavor, well, i-try na lang. Mas hindi maganahan mo, diba? Lami jud kayo siya, promise guys. Tadang! Dara na ang result sa atong gibuhat. Diba? Lami kaayo guys. Miss, worth it jud kayo i-try guys. Try na. So, namay sobra akong giraffe. Oo. Tadang! Mauni ang outcome pagkaugma. Guys, grabe. Mura jud siyag ice cream. Mas lami jud siya karon. Mura na jud siyag ice cream. And tadang! Third day. Kaya daghan kay kasobra. Labi jud kayo as in mura kag may homemade milk tea.